Hmm. Oh, yeah. Oh, oh, oh. Kining kantaha akong gihimo para sa imuha. Love's Richie May paminawa kini sa matag pulong gugma ang gidalit. Ikaw ra gihapon ang akong kapalaran. Nag-ilat ta sa atong trabaho, unya sa Facebook nagkita usap. Nag-friend request ko, imong gi-accept dito. Nagsugod ang atong panaghiusa sa hinay-hinay nga pag-ila. Nahimong suod ang atong duha. Wala kong magdahong nga imong sugton sa bulan sa August. Nagsugod ang gugma, ikaw gako hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mao'y sentro sa atong kinabuhi. Kada Domingo mag-uban ta sa pagsimba, kay siya ang kusog sa atong gugma. Richie May, ikaw ra ang akong higugmaon. Sa tanang panahon, ikaw ra hangtod sa katapusan. Miabot ang adlaw nga atong gihulat, April 24, 2021. Dili malimta, nagninyo ta uban sa panalangin sa Ginoo. Punan sa gugma ang atong balay, gitagan pataog ang hel nga anak, si Brianna Grace. Atong dakong panalangin, siya ang nagpalig-on sa atong relasyon. Kalipay nga walay ikatandi. Di sana dunay mga pagsulay ug tentasyon. Dili ta mo pildi, dili ta mo biya, kay ang Ginoo anaa sa atong kasing-kasing. Mao ang kahayag sa atong paghigugmaan. Ikaw gako hangtod sa kahangturan, walay makabulag sa atong gugma. Richie May, loves ko, ikaw ra gyud sa matag adlaw. Ikaw